bright na mga bata. Dali kay kulang pa nga to ang mga lingkuranan. So napay mga bakante ginaan. So good morning mga bata. Kinsa may ganang maminaw story? Oy, gamay naman. Oy, very good. So daghan ang maminaw. Oh, story alin lang ga, dili ka lang ga, dali. Kinsa may makatag na sa akong story this morning? Di kinsa makatag na? So wala yung makatag na. So atong story this morning, ang pinakauna nga tawag gihimo sa Ginoo. Kinsa may pangalan? Okay. Si Adan or si Adam and Eve or si Eva. So, atong kuhaon ang pinakanindot na story sa Bible. Nindot ni mga bata. So, common siya pero nalimita na ni usahay. Usa ka adlaw anak na si Adan o si isa ka nito si Adan o si Eve o Adam and Eve. Si Eve mga bata, grabe ka gwapa. Oh, grabe ka gwapa jud sa si Adan po. Grabe ka gwapo o parang ano ni Roed. Okay, so may gwapo din ni si Roed katawa si Roed. So, usa ka adlaw nagsuroy-suroy si Adan o si Eva dito sa Garden of Eden. Onya, agoy, nakita ni Eva dito nga naay, usa ka butang nga masidlakon. Apan kadto nga butang dito, kadto nga lugar, dili to patuan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo nga, dili mo mag-anha diha, dapita Adan o Eve. O kanya, ang wire, kung anong wire? Wire. dili pud mo mukaon kay kung mukaon mo anang prutas sa wala sa Eden, mamatay mo. Kisa nagsulti? Okay, ang Ginoo or si Jesus. Unya, agoy, paglakaw-lakaw nito ani Eve or ni Eva, nakakita man siya mga bata nga, na nagsitsit siya, nakadungog siya, may nararamdaman mo yun. Uy, ingon si Eva, kami naman duha ni Adan o ni Eva din nga ako. Kami naman duha sa ako kibali ang partner. Si Adan o si Eva ang tao. Nga na amay ma? Sit. Uy, nakita niya dito sa kahoy mga bata ang pinakadako nga snake. O kung niya ang isip, grabe kagwapo ang color. So colorful, nagsiga-siga siya. So mura pong siguro yung anak dito ka na sa tunga. Nga grabe jud ka madalikon nga animals ang snake ko niya na ay wings. Unya ang pinaka-trigger nga, murag na kadali kang iba kay ang snake ni saman ni salty. Yun man nga. O sa gingon sa Ginoo si imo Eva, ingon si Eva, dili mi padulan anang kahoy, snake, o dili mi pakadlon kay kung mukaan ni mamatay. Uy, ang snake, kung sama ng mga bata ang snake, nilambot sa maong prutas o kunya, nagkaon siya sa maong o saman, dili kong apple. Okay, oo. Sa maong prutas, o mayon ang snake ka, tanawa, namatay ba ko? Wala. Namatay ang snake? Wala. Oy, wala mamatay ang maong snake o kunya si Eva na tintal o kuha si Eva sa maong prutas o minawon siya. O kunya, niabot ang iyang bana, iya po gitagaan ang iyang bana. Uy, mikaon ba iyang bana nga si Adan? Mikaon mo ya? Mikaon. O sa dihan nga mikaon na sila, agoy, nakalimot sila sa sulti sa Ginoo. Sa Ginoo, dili mo kaon, kung mukaon sa gani. Okay, very good si Ruy. Mapatay kung mukaon. Uy, pagtanaw nila kay, hubog naman sila, nanguha na yun sila ang mga dahon ilang bitabon sila ang kaugalingon. Oh, mitago kay, nakasala sila pagkagabi. Suroy-suroy na ang Ginoo, mingon ang Ginoo. Adan, Eva, asa naman mo? Uy, wala mo tingog. Asa naman ni si Adan at si Eva? Okay, very good. May tago si Eva kay nakasala na sila. Mingon si Adan, Ginoo, nakadungog minimo, di alam may tago kay nakasala ni. Oy, mingon si Jesus, kay mikaon, di ay mo ana ang prutas na liwala sa tanaman sa Eden. Mingon si Adan, oo, kay si Eva ang naghatag sa ako. Oy, sa ingon ni Eva?
Ang snake, very good sir. Ang snake kuno ang nagtintal sa ako nga mukhaon. Ang sa gingon ni Jesus, tagaan mo ang punishment. Ingon si Jesus, ikaw bitin, o ikaw snake, kaya ikaw ang nagtintal kang iba, di na ka makalupad. O, magunsa naman ka, mag-crawl na ka dinhaa sa yuta, magkamang na ka sa yuta. Ang kita mong snake? O, di ba magkamang ang snake sa yuta? O, ikaw iba, tagaan mo ka na kong punishment sa imong pagpanganak. O, ikaw, Adan, tagaan ka na kong punishment. Kung saman, magtrabaho ka sa imo, sa iyong pagkakanon mo ng paghahabuan. Ang saan nag-iwan sa Ginoo? Ang saan nag-iwan sa Ginoo, mga bata? Sundog mo. Ngayon ang Ginoo, obey my voice. Di ka mo bisundog. Obey my voice. Bisundog din? Obey my voice, and I will be your God. And you will be my people. Jeremiah 7:23. So, sa ganito ang ingon sa Ginoo, mutuman sa iyahang mga subuaron dili makadaan og punishment. Very good. So, that's all for our story this morning, and happy Sabbath.